Ika-457 nga kasumaran sa kaplag o pagkakaplag sa imahe ni Senyor Santo Niño gisaulog sa Archdiocesan Shrine sa San Nicolas de Tolentino Parish. Matag tuig kining gisaulog apan nahunong sukad sa pag-igo sa pandemya. Apan gipadayon dihang miluag na ang quarantine restrictions. Nahimo na kining tradisyon sa mga Sugbuanon, ilabi na sa mga barangay nga sakop sa parokya. Kultura o relihiyon ang naglangkob niini subay usab sa kasaulugan sa 500 years of Christianity. Din ang sentro mao ang Senyor Santo Niño nga usag kagasa nga nakaplagan diin nakuha ang kaplag. Sa Abril 28, masaksihan ang mga festival sa 7 ka mga barangay. Ang pagkakaplag sa Santo Niño nga gigasa sa unang bunyag. So kining duha siya, ang paggasa yan o ang pagkakaplag sa Santo Niño. Ya dinhi kini siya sa kuning cornerstone sa atong pagtuo. Maintain lang gyapon nato atong protocols. So ako lang gihangyo ang uban nga pagtabang sa namo. Pasalamaton ta kay ilahang giugmad ang kultura o gi-preserve nila ang kabilin dinhi sa parokya sa San Nicolas.